Gawa sa pagkamaayong aktor ni Kapuso Rocco Nasino, adunay laing first list na usab ang iyang nakabut. Gold medal lang naman ang nasungkit ni missing husband star Rocco Nasino sa giapilan nga tennis tournament. Todo suporta usab ang iyang asawa nga si Melissa nga di matago ang pagka-proud wife. Giangkon sa Barda Love Team, Barbie Forteza ug David Licauco nga mobida sa maging Sino Ka Man remake nga adunay mga higayon nga mo-improvise sila sa ilang mga linya. Matud sa duha nga gihatagan sila og tsansa sa direktor nga mobato sa mga linya nga mas natural aron mas natural usab ang ilang chemistry on screen. Sa Royal Blood pagkagabi, nasakpan ni Manang Cleophie ang gitagong relasyon nila Beatrice ug Andrew. Sa dihang gikompranta ni Manang Cleophie si Beatrice, nadunggan kini ni Margaret. Tungod sa kalagot ni Margaret, nagbitbit kini og kutsilyo. Sa pikas bahin, adunay init nga sawanay sa halok nila Napoy ug Diana. Magpadayon kaha ang ilang panahigugmaay at ang ikarong gabi pagkahuman sa Voltes 5 Legacy 8:50 PM.